To the only man I used to love, thank you for sticking by my side for 5 solid years. Nagkaila tang duha sa Manila, katong nag-eskwela ta sa parehas nga university dito. Taga Cebu ko, samtang ikaw taga Iligan. We started and knew each other as friends. Apan paspas kayo nga ni move ang clock. Unya wa na nato na matikdi nga nag-upgrade na ta into lovers. Kilig kaayo atong love story ug makaingon ko nga perfect na jud. You're really the man of my dreams. Ikaw jud tong tawo nga akong gihandom sa langit every minute. Perfect. Swak jud. Ikaw na jud. 17 years old pa ko ato nga time ni adtong naging kita. Samtang ikaw 20 na. 3 years atong gap, pero we do believe sa ilang ingon nga age doesn't matter. Instead ato pang gi-upgrade ang sayings because for us, if you really love someone, nothing matters. Second year college ko ato niya ikaw graduating. Hapit na ka mahuman sa imong mission as a student adto nga time. Buutan ka. Bright, walay bisyo, dili babaero. Perfect na laki ka. Proud kaayo ko nimo. Inggit kaayo tong mga schoolmates sa tua kay sila pila ka times nga nag-ilis og ka in a relationship. Apan kita, mao ra gihapon ang atong status. Stay strong and our relationship remained unchanged. Ni-graduate ka sa course ng marketing, samtang ako fighting gihapon para masscom. Total, an ako mo graduate, you promised me nga imo kong huwaton and after that we two will work together sa kumpanya sa imong daddy diha sa Iligan. So samtang gapaabot ka nako, you decided to look for a job sa Manila para dili ta magkalayo. Kay lagi, we are not ready palagi nga mahilayo sa usag usa. Fast forward, 2 years had passed og this time ako na ang mo-graduate. Di na ko masukod atong kalipay. Kay lagi, finally, sa dugay natong pinaabot, makalampos na jud ko. Ikaw na sad karon ang proud para nako. Aside sa akong parents. Ug usa pa, after sa akong graduation, it was planned nga mag-uban na ta diha sa inyuha sa Iligan lagi. Gamay antos na lang jud. Happy na ta. 2014 ni graduate ko. Finally, di na ka magpaabot kay dunga na ta. Sabay na ta nga mo fight sa life. Lipay na kay ta adto nga time, di ba, babe? Human og graduation, nagpakalipay ta, nag-celebrate ta. Basta nagpakasadya tang duha. Gilibot na to halos ang tibuok Manila kay lagi mo say bye na ta sa lugar kung asa ta dapita nagkaila. Tungod kay uban lagi ko nimo sa Iligan kay ipaila-ila na ko nimo sa imuhang family diha. And after that, mangadto na sad ta sa amo kay it's my turn na pod para ipaila-ila ka sa akong parents. But then suddenly kalit na bago atong plano tungod kay nagkasakit ko. I was diagnosed by hypokalemia. So I was forced to undergo medication for 6 months. Bilib gyud ko nimo kay wala jud ka gigapoy og pangga nako. Sa dihang nagsakit ko, wala jud ko nimo gibiyaan. Na jud ka kanunay sa akong kiliran. Bisan stress ka sa work, never jud ka nawad-an og time para nako. Bisan kapoy kay ka, imuha pa jud kong ipag-drive. Mahatod lang ko sa hospital for my regular blood transfusion and other related medical care that I really need to undergo with. Until your father called you nga papaulion na ka sa Iligan. It's all about business kuno. Bisan wala ko'y plan nga tugtan ka nga muli sa inyo, wala kay mabuhat kay tungod imong parents ang nagdemand. So ako na lang gisabot, gitugtan ti ka nga muli sa inyo. Ang samtang gahuwat ko sa 6 months nga mulabay aron mo normalize na ako ang blood condition ug akong health, nagpabilin ko sa Manila. Our plan is, inig human ako sa communication, moapas ko nimo diha. Ug atong ipadayon atong nasugdang plano. Paingon sa happy ever after. Nothing changes, sige tagtaw ganay. Hinilakay kay lagi miss na nato ang usag-usa, pero stay strong and fighting ra gihapon ta sa atong relationship. Sama nako nga fighting pod sa hypokalemia para nimo, para nato, o para sa tuang future. Until nagbag-o ang tanan. 2 months before my final medication, wala na ti ka makontak. Wala na tig tubagan sa imong number. Wala na sad kay update sa social media, pero ako ra gyapon tong gisabot kay basin busy ra ka sa imong business. Kibaw ka nga dili lalim ang stress sa negosyo. Kahibaw ko nga dili lalim ang stress sa negosyo kay naa man sad mi ana. I remained calm kay aware man ko nga love kaayo ko nimo. Wala sad ko nimo gi-block, so naisip na ako nga busy lang jud ka. Then 2 months had passed, human ako sa akong role as masakiton. Humanan nako ang 6 consecutive months of medication. Apan wala gihapon ko'y balita nimo. Pero I never stopped trying kung saon ti ka pag-reach until I saw a post on Facebook and you are tagged. A photo of you married to a girl that I don't know. Hugno kaayo akong kalibutan. I really can't believe kung giunsa or unsa or ngano. So to find out more kay lagi dili katuhan, akong gi-stalk ang profile sa nag-upload sa picture nga kauban ka. Ang picture nimo nga gikasal na ka sa babayeng dili ako. Until I found out nga siya ang babayi nga naka-fixed para nimo. Just like us, nasay ikasarang iyang pamilya. And also naay nag-share sa ako nga anak siya sa close friends sa imong parents. Wala man tay sikretong gitago sa usag-usa, pero nganong naunsa man. Ingon ka, just like age, religion also doesn't matter as well. Since day one, gidawat man ako nga Kristiyano ko ug Muslim ka. Ug aware sad ka nga tungod sa akong paghigugma, andam ko magpa-convert into other religion para sa tawong akong gipangga for 5 solid years. Ug ikaw to, andam ko, kahibawo ka, di ba? Willing na kong i-give up akong pagka-Kristiyano para nimo because I love you. Andam ko, aware ka pero wala ko nimo dungga. Hantod karon wala pa ko mahawasi sa kaguol. Hangtod ron ikaw ra gihapon kay ikaw ra jud. Wala ko'y plan nga mangita og lain kay may saad ko sa akong kaugalingon nga ikaw ra. Muslim ka ug allowed ka mag-asawa og more than usa, pero dili ko. Dili ko ganahan mahimong ikaduha. Siguro, we just met but we are not meant to be. Salamat sa 5 years nga naa ka para nako. And now, nian ako sa Cebu with my parents ug unta makahibaw ka nga gibalikan ko sa akong sakit. And because of the pain, I'm getting worse. I don't know asa ko kutob. I have no idea till when this heartache and this sickness of mine gonna last. I love you always. I know you'll never forget me. I will always be your Yana. Wala ta nag-break pero you broke my heart. Ug labihan na jud karon nga pregnant na imong misis. Imuhang misis nga dili ako. That should be me. Ako unta ang mapdos ron og dili siya. Nasuya kayo ko niya. I wish I was her. I wish I was born a Muslim in the first place. Aside from my debut and my graduation, you are one of my best memories. Ladies and guys, mao kana ang confession ni Brianna. Battery pa lang sa. O karon, ladies and guys, akong basahon ang reply sa lalaki para kang Brianna. Hello, Yana, miss na kaayo ta ka. Dugay na kaayo tang wala nagkita, mahal. Sorry kaayo sa tanan. Sorry kaayo kung nikalit ra kog kahanaw. Salamat sa 5 years, mahal, nga naata para sa usag-usa. Daghang salamat sa pagpasaylo ug sa pag-amping sa atong relasyon for 5 consecutive years nga dili gyud nako maikalimot. Mahal, mura ko og giduslak sa dihang nabasa nako ang confession nimo nganhi. Wala ko mag-expect yan. Wala ko mag-expect nga wala day ko masayop nga ikaw jud lagi to. Sakita man ani, mahal, oy. Hangtod karon, mura og dili na gyud nako makaya magtay, pero kinahanglan jud nako ning tapuson para makagawas ning kasakit nako, mahal. Hinaot pa nga madungog sad nimo akong side. Mahal, pasensya na kung diri'a na lang nako isulti tanan kay kahibaw na kang dugay na gyud tang walay kontak sa usag-usagod. Brianna, unta aware ka nga love kaayo ta ka since then. Dili gyud na mabuhian. Labaw dili gyud na magbago. Love, sorry kaayo kung wala ko nibalik. Sorry kaayo kung wala ti ka balika diha sa Manila. Sorry intawon. Sorry, love. Iligan is very far from Manila. Pero para nato, distance don't matter. Because if you really love someone, nothing matters. Remember sa atong motto? Pero love, unta, kahibaw ka kung giunsa nako og balibad para lang dili makasal sa lain. Kay gusto nako ikaw ang mahimong inahan sa akong mga anak. Pero sorry kaayo kung wala gyud na tinuod ang tanan natong plano. Sorry kaayo kay wala ko kahibalo nga na set up day ko sa fixed marriage. Pangga, wala nako tuyua nga makasal sa lain. I tried to reach you during the time nga ni-decide akong parents nga ipakasal ko sa anak silang close friend. That time gusto kay nakong maglayas. Luparon ang Iligan to Manila kaya ko ang nabalaan family business ra gyud ang reason sa akong pag-uli. Bankruptcy. Ya dili man di ay. Kung kibaw lang ta ako nga ilahan na day kong ipakasal, wala na lang ta ako ni paulingan hi. Selfish man kaayo ang fate, oy. Nganong nagkasakit pa man ka? Nganong dili ka good Muslim nga Muslim ko? Nganong dili ko Kristiyano nga Kristiyano ka? Pero beyond those questions, I never ask Allah why we met because I know we met for a greatest purpose. I love you so much, Mayana. Love, pasensya na kung naa ko'y anak sa babaeng ilahang gipakasal sa kuha. Pero love, wala man ko'y choice god kay ila man kong itakwil ni Abi ug dili nako siya pakaslan. Okay pa ka, love, giplanuhan ko nga papunggutan og ulo kung mas pilion ta ka over Nurhana. Yes, love, Nurhana ang pangan sa babaeng dili ikaw nga gipakaslan nako. Ang babaeng dili ikaw nga nainahan sa akong nag-inusarang anak. Love, butan man si Nurhana. Halos rhyme inyong pangalan kay ikaw, Brianna. Linya kay ko sa Ana. Dahil love, no? Pero love, don't worry kay dili parehas og quantity ang akong pagpangga ninyong duha. Love tika in a way nga love kaayo tika. Love tika since the day we met in Manila when we were still studying there. Gota lagi sa akong dughan, love, oy. But love, ayaw og usubo ha. Kay naa ka sa akong nahuna og kasing-kasing permi. I even introduced you to my wife, Nurhana. Perti niyang hilaka sa dihang nibawan niyang about nato. Buutan siya kaayo, love. Wala malahi nimo. I love her because she really reminds me of you. She is really a reflection of you. Sometimes I do wonder kung kambal ba mo kay wala gyoy nalahi ninyong duha. Hawig kay mong duha, love. Wala gyoy nalahi lagi, love, except sa religion. I name my daughter after you. I gave her the name Rihanna. For I don't wanna forget the smartest, the bravest, and the simplest girl who once made my world whole. Samtang gatubo among anak ni Norhana, love, we never and will never fail telling her how beautiful you are inside and out. For the last time, I love you so much, Brianna. I hope you are at peace now. It's been couple of months since you were cremated. Miss na kaayo ta ka. Tanang part sa tong story, dili jud na ako makalimtan. Katong time nga sige tag-uban adto sa imong check-up. Katong time nga kuguso na lang ta ka tungod kay wala na kay kusog imong kalawasan. Katong time nga ihatod ta ka sa inyo nga sige kag kanta while naa ta sa sakyanan. Tanan to, love, dili na ako makalimtan. 5 years gud to. Late na kayo na akong nabasa imong confession, Yana. Sorry kayo. I hope nga nasulti na si mong parents nimo nga niadto mi sa Cebu to find you. Buntis na si Norhana niadto. Nilupad mi paingon yan ha kay gusto kay kaniyang makita, pero imbis nga ikaw mong maabtan, imuha na lang abo ang nakasod sa sudlanan nga gipakita sa imong parents sa mua. Perting hilak ni Norhana, love. Pero love, wala gyud ay nimo gikaya ang hypokalemia. Abi nako og okay na kaadto. I also asked my sister nga ga-eskwela sa pagka-doktor what are the causes of that illness. And she said, aside from lack of potassium, depression is also one of the major cause. Guilty kay ko kay okay naman ta kaadto. Okay naman unta kaadto na, di ba? Okay na ka. Ni-normalize naman ganito imong blood conditions. Wala na sad ka mawad-i og umoy, ingon ka. Pero wala ko'y idea nga pila ra diay ka buwan ng imong idugay after nimo mahibaw-an nga gikasal na ko sa lain. Unta love, ni padayon ka. Unta love, bisan wala nako, wala unta nimo hunungi imong medications. Imuhang atong giinom imong mga tambal kay balikan pa man tika. Norhana and I talked. I beg her that I want to win you back since we didn't even break up. She allowed me to marry you. Magpa-convert lang ka. I even talked Abby and Umi about that, including Norhana's parents. And they agreed in me about marrying you as my second wife. Pero love, it's too late kay nibiya na ka. And all I can say is that love knows no end. Thank you so much, Brianna, for loving me until the day you died. I promise to do the same thing. I'm starting to fall for Norhana because she really reminds me of you. Pero bisan ingon ni Ana, love, dili gihapon ta ka makalimtan. Ako, si Norhana ug si Rihanna ang akong anak, atong college friends ug ang imong parents. Tanan mi, love kay kanamo. Each day I never stop thanking Allah for letting me be with you for 5 consecutive years. With your loving memories, I will praise Allah and thy prophets for letting me feel what true love can be. Religion will do matter, but it is not enough to stop our hearts from beating the same way. I'm sorry for leaving you clueless, dear. I left you with enough reasons. I just failed to tell you what are those. But until the day I die, just like what you did, I promise to love you more than twice. Ladies and boys, mao kana ang love story nilang Brianna.